An, dili na ko mahayog kwarta sa kong mama kung na ko'y paliton kay naanak ko ikaw galing ng kwarta. Hi guys, it's me Francel and welcome back to my YouTube channel. Sayo kay ko ni mataganina ganinang buntag kay na ako'y online class. So for today's vlog, vlog. Mato ko sa guys sana SRP kay magkuha ko sa halin sa tong small online business. So ganahan na ako i-video guys. And padong pasad ko maligo guys kay mulakaw ta dili pwede dili ta maligo no kay lain kay tagnaw. Manakog ligo guys. So karon mag-check ta sa atong dalunon before ta mulakaw. Face mask, check. Face shield. Then wala man kay quarantine pass kay gigamit nila so kanira akong gamiton. Magkuha man ko kwarta sa Palawan. So dapat maatay ID. Natay pitaka pero wala tay kwarta. Walay sulod. Magkuha pa tag kwarta. Bisag 50 pesos lang guys. Basta nara tay butang sa pagpitaka. Okay na na. I'm ready to go. Let's go. Padung na ko gawas guys kay adto ko sa unahan magsakay og sikad. Init kaayo. Naraday ko i-share guys sa about sa kwarta nga akong kuhaon sa Palawan. Kuan siya silbi bayad to sa akong buyer. Nagpalit siya sa akong mga DIY rework tops. And taga Bohol siya. So iya lagi pa dayang bayad sa Palawan. And iyang items is napaship na sad nako through G&T. Pila na to kaadlaw pa na ako nakuha ang money. So karon kuhaon ako. So hira hapit na ko sa sakayan sa sikad. Kesa ni sa kuya. Makasakay ako sa sikad. Dere guys sa Gaisano SRP. Magbiniya na lang ko sa Palawan.
ako guys, man ako palit, man ako kuha sa kwarta, and I'll be back. Naabot na gyud ko sa balay guys, grabe kayo ka-init. Maguba sa akong jacket. So mao ni tanan akong gipamalit. Ara siya. Sponge. Kaya ako manggod para hugas sa plato. Naguba naman ang sponge na pang-pang na ang kami ganing green. So, mao nagpalit kong sponge. Kaya ako yung mag-laser ko mahugas sa plato. Next ay dragon seed. Lami kay ni kanon, ni ka gabi. So, ano siya. Next kay favorite kay nina ko. Madakaan ang good ko kung sa tindahan gani ko magpalit ka ng usaray palit ko nimo. Mo nagpalit ko og usa ka tutos para mas safe. So next kay Alaska. Kay kana ganing prefer ko matulog. Mag-inuman ko og gatas. So mo ni nagpalit ko Alaska. Sorry guys sa manok sa bakayo. Manok sa munsidingan. Last kay Myra. Pansya. Facial moisturizer siya guys. Facial moisturizer. Ganahan kay ko ani nga moisturizer. Nauyon ra ko. Nakauyon ra ko. Usara akong gipalit ani kay napamangkoy usa sa kwarto para dili sad ko makitdan na ako stock sa sarasan. So mao ni tanan akong gipamalit. Practical kay to dapat guys. Dili ta magpalit na lang, dili na to magamit, dili na to makaon. Kay sayang kayo sa kwarta. Gihaguan na to. Ni ato around sayang-sayang. Mao na siguro ni tanan guys. Kaning nga video kay wala ra gi-share na ako. Dili na ko mahalo ko sa akong mama kung nakipaliton kay na ko ikaw gawin kwarta na ako mapaabot nga kwarta tungod sa akong small business. So kamo guys, pag start na sad mo unsay ganahan ninyo i-business dira kuan baya COVID, so need tag money. So maura to guys, i-share na ako. Unta nag-enjoy ra mo guys. Please like and subscribe. See you on my next vlog. Bye!